Temporaryong gipahimutang sa mga tunghaan sa Pardo ug inayawan ang mga nasunogan sa sitio Mansanitas, Barangay Cogon, Pardo. Ang sunog kagahapon niug daw sa mga balay sa kapin 500 ka mga residente sa sitio Mansanitas. Sigon ni SFO3 ang Angelo Abiliana sa Pardo Fire Station nga matod sa mga residente nga ang kayo nagsugod sa woodcraft shop. Gikonsiderang faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Si Esther Concha, Pangulo sa Department of Social Welfare Services, nibutyag nga nag-apud-apud na sila og mga pagkaon, tubig, portable toilets ug mga gamit pangluto ngadto sa mga biktima sa sunog. Matod ni Cogon Pardo Barangay Kapitan Harry Eran nga usa ka reblocking plan nga gibugna sa una ang posibleng ma-implementar karon aron mapugngan ang susamang insidente. Si Cebu City Mayor Michael Rama niingon nga ang syudad makigsabot sab sa mga barangay opisyal aron istoryahan ang reblocking plan. Nikabat sa 200,000 pesos ang danyos sa maong sunog.